Yan na ang akong usa sa mga ingredients sa akong pangpaotog kape. Labong na kayo. Yapay kamunggay. Boni ang Hello. Lolo LA Vlog. Papalo. Di man lagi mo. Oh, naalagi mi tuyo nimo kanang naalagi akong amigo lagi nga kanang kuan ba kanang ako siyang gibalitaan nga ikaw mo'y usa sa scientist on dito lugar nga nakaimbento og pautsog kopi. Nga gusto sa kuno siya mutila ba kanang makapalit nimo na pa kay kuan kanang available. Di kayo. Di man ni mawa sa tong bulsa. Kining kape ha mo ni bugtong nakatabang sa tanan. Amo ni. Mo ni Pautsog kopi. pangpaotog kape. Kanang namatay naman guning ako ani dungam ni unam ni kamatay nga dungam timi katawan. Sigurado ko mabuhi na. Mabuhi na. Mao ni sa Buhi na. Mao ni sa gingompre nga ang nag-imbento ning pautsog kopi. Unya kanang niaragi mi rolo kay gusto liya nga motuhoy sa ringay haba niya. Kay ako naka state and proven man ginako yun. Kay kana akong asawa bali-balihon lang ako na kagabi ko di kapalumoy ani ako tungod sa pautsog kopi nimo. Grabe din ni mo nulo. Epektibo. Palo no? Oh, pila gani siya lo? Barato rin eh. Pila man ni siya? Pwede ni. Ah. Ako lang naihihatag niya sa ubos kay nga presyo. Oh, Pinam na pablo. 60. 60, Ah. 60, 60. 601. 60. Rambol. Kanang kan lang kanang utangon lang sa namo okay ra. Ijikas lang namo ang bayad. Utangon? Utangon. Ijikas lang namo kay Ijikas ya. Mamayad ka ng mga naungan ninyo. Kana mamayad eh. Mamayad eh. Basalig lang ko namo lo kay ako sukid ba ko nimo customer ba ubayad ko eh. Sige, sige. Basta kay Nakitubig init di halo. Pili lang po ay ni tubig. Kasi utang pa ninyo, mga yabang mo kinitubig na to. Wala kayo kasigurudan kanyo pa ng bayaran. Amo lang gina famous lang no kay para makatilasan niya akong kupare ba si mong pautsog kopi ba. Nahala, sige. Nagi ba sinakay ko na. Pagkadaw na amlik ko eh. Dia. Timing kayo, kay ako ang tanang ko taon. Oo. Hindi, para inyo na lang ne. Sige. Para matistingan ko ng amigo nimo. Sige lo. Sige lo, lawat kay lo. Babay pa palo. Bayad, ha? Oh, Ijikas na mo. Siguro abay agyon. Babay. Naisahan ko. Usaon naman akong pag-rolling ng akong negosyo. Nagitog utang man. Wala ba tayo kasiguruan? Basta lang. Ako sa tuwid-tuon. Ang bang ingredients ako eh. Cut.